19 to 19 to 20. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Usbon akong basa, tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magpray ta. Ginoong Diyos, daghan kayong salamat Ginoo sa padayon nga kinabuhi nga among nahuptan sa kusog o gininhawa. Salamat sa imong pag-amping sa amo ang tagsa-tagsa ka mga lakaw, mga gibuhat. Ug salamat sa tanan nga mga pabor ug panalangin nga imong gihatag kanamo. Labaw sa tanan, salamat sa kaluwasan nga among nadawat pinaagi kang Ginoong Hesukristo. O Lord, ning kagabihon magapadayon gihapon kami nga magatinguha nga makadawat ug dugang pang mga pagbadlong, pagtudlo, mga pagiya gikan sa langit nun nga kaalam nga mao ang imong mga pulong. Himoa, O Lord, ng imong balang espiritu maoy mupasabot niini sa tanan nga mga kasing-kasing ug una-una nga niya Ginoo. And we pray, Father God, nga amo yung ikalipay nga ug unsay among makatunan among ikinabuhi Ginoo. Salamat, Lord, nga bisag asa maabot ning mensahea imo gayud ning gamiton, O Lord, aron nga dunay panghuna-huna nga mabuksan ug makakita Ginoo sa imuha, O Dios, nga ipabuhat pa samtang ni apami ining kinabuhia. Nalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, madawat namo ang kaalam, ining kagabihon ug walay buhat sa kaawayng makasamok. Pinaagi sa gamhanang pangalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo ug mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon. Saba kaayo ang bakak. Saba kaayo ang bakak kay naghilom ang matuod. Saba kayo ang bakak kay naghilom ang matuod or ang tinuod. So, munay ato ang pagatun-an rong gabihon na. Usahay, mas dako ang imong nakita nga kaguliyang kadautan. Dako kayo ang nakita nimo nga kadaot mga igsoon tungod kay gamay kayo ang imong panglantaw sa mga maayong butang. Then, kung magisgot ka, kabahin sa panghitabo sa atong palibot, tibok kalibutan, bisan sa atong pamilya, makaingon na nga, saba na kayo, langas kayo, kanang alingog-ngog nas amo. Mas dako ang tingog sa mga bakak nga imong mga madungog kaysa sa mga kamatuoran tungod kay ang mga Kristohanon pod nagpakahilom. Sa mga karon ay nindot nga balita tungod kay usa ka oras na lang gyud moabot na ang kadtong ultimatum nga kuanon gyud kanang bumbahan gyud taman ang Iran sa Amerika. Usa ka oras na lang. And then suddenly nagdeklara og ceasefire. Unya giabrihan ang Strait of Hormuz. Duha ka semana. So makaagi na karon ang mga gasolina, mga abono, paspasan nila. So mag 24 hours sila nga walay pahulay, tao ray mag-shifting tungod kay duha ra man ka semana ang kanang gitagal sa ilahang ceasefire
nga nay agreement nga maabli pod ang Strait of Hormuz dito sa Iran. So daghan kayo nalipay, at least kita pod nalipay pud ta ana. Pero ambot lang og sa unsang paagi nga ang atuad jud nga krudo sa tibuok naso sa tibuok kalibutan kita man joy habog kayo. Daghan kayo mga speculation ba nga tingali tungod kay bankrupt ang atong nasod, gisakyan ning maong panghitabo, mauna nga number 1 man gyud nga demand ang fuel, mo ning gipatungan pug taman. Naa ba ni under the table, wala ta kay baw ani. Kay bisan pa gani kung old stock ang atong gas nga gigamit, nisaka naman daan niya karon na pod nga abli na, niingon na pod nga wala pay sure og munaog ba, muus-us ba ang presyo. Ambot na lang lisod gyud kayo. But anyway, pasalamat gyapon ta kay gibuhi patas Ginoo og makapadayon patas atong pagpangalagad og pagsimba sa Ginoo. So, karon nga kagabihon mga igsuon atong hisgutan kini nga giingon diha mga igsuon nga saba kayo ang bakak tungod kay nagpakahilom or hilom kaayo ang kamatuoran mga igsuon. So in other words, kanang ang mga Kristohano natay responsibilidad nga atong isangyaw ang tinuod, ang naghatag og paglaom, ang naghatag og kinabuhi, ilabi na ang Ebanghelyo ni Kristo nga naghatag og kaluwasan, apan napakyas ta mao nga ang bakak karon ug ang limbong maoy hilabihan kayo paglaganap mga igsoon. So ningon diha, wicked is so loud because righteousness is silence. And then sin and immorality spread rapidly because Christians are blind, deaf, and are hiding. Nagpakabuta, nagpakabungol o gatago ang mga Kristohanon. Mao nga, saba kayo, ni multiply gyud paspas kayo ang kanang multiply sa pagpakasala o pagpakadautan. So, ingon dire, atong, ngayon, kanang English palihog, kay naay mga words dito nga atong lantawon mga igsuon. Mo ni ang katapusan nga gitugon ni Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinun-an. Na-imagine mga igsuon ang 12 ka tinun-an mi sunod sa sugo sa Ginoo ug ang maayong balita hangtod sa atong kapanahunan karon ni kaylap mga igsuon og ikaw ug ako usab nga luwas. Nga naman tungod kay dunay nagpakabana, dunay ni sunod, dunay ni tuman, dunay ni sulti. So kung imong tan-awon ni siya, ingon siya, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, of the Holy Ghost. In verse 20, he said, no, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. So kanang unto the end of the world mga igsoon, dili na katong giingon diha nga matapos og malusaw ang kalibutan. But gipasabot nga dinhi ka nagsugod hangtod na gyuna dito kinatumyang bahin sa kalibutan, masangyawan gyud sa pulong sa Ginoo. So dili na end of the world nga malusaw ang kalibutan ha, kundi end of the world kanang kani sa mga interpretation nagsugod sila sa Jerusalem nya niabot sila sa Roma sa pagpanangyaw. Munay ideya sa uban, munay panglantaw sa uban nga ang end of the world katong naabot na gyud sila sa Roma. Nga gikan gyud sila sa Jerusalem, nagkadako ang ilang panaw, pagpanangyaw hangtod nagkadako ding sa third missionary journey ni Paul niabot gyud sa Roma, motoy giingong to the end of the world. No? So, naisaad gyud diha. Now, ang pinakauna nga pulong mga igsoon nga atong gibasa diha is katong go, therefore go. Kagabi among gihisgutan tong go, see, and speak. Go, see, and speak. Kung naka sa eskwelahan, ni-go na ka dito. Kung naka sa trabahoan, ni-go na ka sa trabahoan. Then ingo diha see, nakay makita ang imong mga kauban sa trabaho, classmate nimo, estudyante nimo, professor ba nimo, muna imong nakita, then giingnan ka nga speak.
kadtong musulti na ka. Kining paglakaw, dali raning mabuhat. Kay bisang kada adlaw galakaw ta. Unya pag-ingon diha lantaw tan-awa kinsa sila, makita gini mo ang mga tawo mga igsoon di ginilisod. Pag-ingon na dito nga speak, kadto nang isulti na maunay lisod kaayo mga igsoon. Muna nga niingon dito ang tulo ka mga pangutana, kung dili ikaw kinsa man di ay ang musulti. Kung dili ikaw kinsa may imong pasultion. Sunod, kung dili dinhi asa man. Kaya sa may mantag, di ko muwali diri sa among balay, kaya di na sila maminaw nako. Sinugdanan ra ng dili maminaw. Maanda ni man nagwali, Pastor Miko, murag, makaingon kag lisod. Kay iyaha gyud to nga barangay, og nagsugod gyud sa iyang mismo nga panimalay. Pero, sugod ra may lisod, ana. So, unsa to? Kung dili ikaw ang musulti, kinsa pa man di ay imong lain nga gipaabot. Sunod, kung di ka dinhi musulti, kung dili magsugod ang pagsangyaw sa Jerusalem, umuabot pamudag to the ends of the world. Di man, ingon diha nga kung mukunsad ninyo ang balang espiritu, makadawat kamo gahom, mahimo kamong akong mga magwalali, mga witness. Dinhi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, dayon dito na sa Samaria, o sa tibuok na gyud nga kalibutan. So kung dili ka magsugod sa Jerusalem, nganong nangandoy man kang maabot ka sa tibuok kalibutan. So kung dili ka dinhi, asa man. Dayon, unsa to ikatulong pangutana? Kung dili karon, kanus apa man. If not now, then when? May nyarag maandam na ko, wali lagi niya ko, puhon. Awa, ini taas na ningipon na mamaak na dyan ko. Namay nga na, kung dili karon kanus apa man. So go. Mo to, nya go, din sunod make disciples. Naa kay imong himuon nga tinun-an gyud. Now, listen to this. For 3 years, gi-apply nato tong one-on-one discipleship. For 3 years, atong pagsugod jud dinhi. Nakalit to siya kapalong tungod kay grabe to, kiyos to, miss up gyud to tanan. Murag basta dihay dako kayong problema to sa basta daghan kay to, nakaingon jud ato. So nahunong sa to siya. Pero bisan pag nahunong to, grabe kayo ang bunga adto. Kanang pagsugod kinalisudan because og maghimo kag disciple need man kag resources. Na kung imong lantawon mga igsuon sa unang tuig usara ka disciple gyud. Usara gyud imuhang tudluan. For example si Harold Ragyod within 12 months sa usa ka tuig nako siyang disipulon. Nga tudluan nako siya, dalaon nako siya og unsay naa nako ako ihatag sa iya. After 1 year ako siyang ingnon, tapos na ako sayo. Kung unsay akong gibuhat nimo, buhata sa uban, pangitag usa ka buok. Kay mangita na pud ko og lain. Every year himuon, nya kung kada usa mga igsuon na ay ingon ana. Ingon si Sir Joaquin sa iyang paghani, kada uno, gana uno. Mexicanong pinulungan to? Espanyol. Nga ang kada usa nay madala nga usa. So ang imo pong nadala na apod siya madala nga usa og continuous siyang may tabo mga igsoon, grabe kayo. Himo ang disciple. Then baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kadtong next, ang verse 20, niingon siya diha pagsulti sa verse 20, tudloi sila. Tudloi sila sa pagsunod sa tanan nga akong gisugo ninyo. So ang buluhaton mga igsuon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, dili ni buluhaton rag evangelist or sa pastor. Buluhaton ni siya sa tanang nagtuo ni Kristo. Sa unsang paagi nimo isangyaw, lisod kayo. Ang imong isangyaw ra maura ni si Kristo namatay, nagantos og namatay tungod sa atong mga sala. O niya, nalubong siya og after 3 days nabanhaw siya. Maura. Nabanhaw siya. Dayon ang mutuo kaniya og may mutuo kaniya mudawat kaniya may kinabuhing dayon nya imo na siyang pangutan-on. Mituo ba ka nga si Kristo namatay para sa imong sala og ipasaylo kaniya? After 3 days nabanhaw siya aron may kinabuhi po kang dayon. Human siya mutuo.
mao na nga time nga patubuon na nimo siya diha sa Ginoo. Hello? Sa mga mag-uuma, mga igsuon, kabalo ni sila unsang matang ang pagpatubo nga himuon. Dili basta-basta. Ngagikan sa pagdaro nimo, nya imo nang tamnan, dayong imuhan na siyang abunuhan, ay kanang inigstubo na niya, dili pa ganin na nimo disuag bubog tubig nga kanang imo jung alalayan nga sprinkling lang ang tubig kay aron dili malumos or dili maanod. Nya pailob ka, sige hangtod nagpaabot hangtod mo tubo na siya. Inigtubo na niya mga igsuon, mugahi na mo ligon na siya o niya mubunga na siya o mo reproduce na po na siya. Now niya pa. Mo to ganita mo hisgot ganita kana mo tag reproduction or pagbunga mga igsuon. Tanan gyud na nakadesinyo nga mo multiply mo bunga arikas mga isda. Bisag dili pa na nimo siya iampo nga Lord, mo sanay ang isda, Lord. Binaghan na kay mananagat, di gihapon mahurot kay ni sanay sila. Ari ka sa mga tanom, nay mga klase sa tanom mga igsuon, nakalimot lang gyud ko sa pangalan sa kahoy nga amo ng duaan. Kining maong kahoy inigbulak na ani niya ang iyahang kanang malaya na tong iyahang mga liso. Mura siya naay pako sa kanang dragonfly nga inigkatangtang na niya didto sa sanga. Paliron sa hangin, magtuyok siya, mura siya parachute. Nya layo kay siya tulinan. Kung asa siya mutugdon, after 10 years, dako na pod kay siya nga kahoy, o mubulak na pod siya, malaya na pod ang iyang bulak, inigkatanggal na sad, mutuyok na pod, muabot sa layo kay nga dapit, o dito na pod mutubo after 10 years. Magsige ra gyud siya multiply, magsige ra gyud siya og sanay. Di gyud mahurot mga igsuon. Therefore, kung sa mga mananap sa katubigan o sa mananap sa mamala or sa mga kakahuyan, mga igsuon, mga tanom, nagasanay sila, labi pa unta nga magsanay, labi pa unta nga mamultiply ang Christianity. Ang pagkakristohanon, mga igsuon kita. Nga naman tungod kay naa nato ang gahom nga gibutang sa atong Ginoo, kinsa maoy gahom nga nagdisenyo sa tanang mga mananap og mga katanuman nga nag-multiply. Ang problema, mga igsuon, ngano nga mas nisanay man ang dautan unya mikunhod man ang mga matarong tungod kay ang mga Kristohanon nagpakahilom. Ningon ang Bible, go to the world and preach the gospel. Unsa may nahitabo sa mga church karon? Nahitabo na nga ang kalibutan na mo ay naay sugo. Ang sugo sa kalibutan mauni, go to the church or churches and preach the whole world. Ang kalibutan ng mga butang may gidala sa church. Nga ang kasimbahanan mga igsuon, kung imong lantawon ang mga tawo, makaingon kag naa ni sila Ginoo sa pagkinabuhi sa ilang mga kinabuhi, pero ang ilahang kagawian bisan lang sa mga hitsura, sa mga suot-suot, makaingon gyud kang iyas kalibutan eh. Dahil kung imo na silang badlungon, maingon ranak, akong kasing-kasing, ang Dios may nasayod. Mas Kristohanon pa ko kaysa nimo. Baliktad na, go to the world and preach the gospel. Ang naitabo na, go to the churches and preach the whole world. Ang kalibutan na mao inisulod sa simbahan ug ang simbahan gitudloan na unsaon nga mahimong kalibutanon. Therefore mag-rise up si Lord og mga armies like mga magtutudlo, mga kanang hugtanon kaayo nga mutudlo sa pulong sa Dios. Pag masakitan, pag maigo sa wali, pag nabadlungan, labi nang mag-expecta nga angel ang ipadalas Ginoo. Kanedi gini masayop, pati angel masayop. Ambak-ambak na ta, magsige na tag ambak-ambak. And mapadaplin na nato ang tinuod nga calling sa Ginoo sa tong kinabuhi. Og lantaw na ta sa uban nga pareho ra nila og ang kalibutan og ang simbahan wala nay kalainan. Mato tas Genesis chapter 1 verse 20 to 31. Genesis chapter 1 verse 20
to 31. So, diha lang tas 30 mga igsuon, duha ra ka verse. Genesis chapter 1, 30 and 31. Ingon diha. Ano? 20 mga igsoon, verse 20. Unya, miingon na usab ang Dios, verse 20. Buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. So, let us make man in our own image and likeness. Then ingon, sila maoy magbuot sa isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mga mananap. So, ningon diha nga, they will domain. God said, let the what? Verse 26. 26, sorry. 26 mga igsoon. Verse 26. Sige, palihog. Ingo siya, and God said, let us make man, human, beings in our image, to be like ourselves. They will reign over the fish of the sea and the birds of the sky and the livestock and all wild animals on the earth. And the small animals that scurry along the ground. Kamang. Sila maoy magbuot. Kita maoy mo dumala. Kita maoy master. Kita maoy lord sa aning nga mga mananap sa kadagatan, kalanggaman, o mga kahayupan, dagko o gagmay. But unsay naitabo mga igsoon? Dagan kayong mga tao karon nga imbis sila mo'y magbuot sa hayop, ang hayop na nagbuot nila. Mingon nagdi ko musimba ron kay ang kabaw mainitan. So ang kabaw na maoy nahimong agalon. Imbis nga ikaw mo'y magbuot. Ang tanang kabuhatan, ang tawo maoy gitugyanan nga maoy magdumala pero nabaliktad. Mingon ang uban di ko musimba ron kay sayang ang halin kung manirado ko sa tindahan. So sila na gidumalahan. Unsa may moabot sa tong kinabuhi mga igsoon dili na makadumala nato kay kitay gitugyanan sa Dios nga maoy mo dumala ni ana. Amen. Himo kag nindot nga balay nga naa na kay nindot nga balay di na kamo simba kay basig sudlon imong nindot nga balay. Kita nay nadumalaan ana mga igsoon. Now, dunay mga kasuguan nga gihatag ang Dios diha mga igsoon sa kinabuhi sa tawo. Then sa pagbuhat niya sa tawo gihatagan niya og responsibilidad. Diin nagagikan ang responsibilidad sa tawo sa kasuguan, sa mga declaration ni Lord, sa mga proclamation ni Lord. Nga maone, ikaw maoy tigdumala, ikaw maoy magdumala, ikaw maoy magdumala. Tanan nga translation sa Bible, di ka kakaplag diha og translation nga nag-ingon, ikaw maoy moguba. But ang gibutang gyud diha dumala gyud, dominion gyud, it means nga imog yung ampingan. Na? And after ana mga igsuon, ningon ang verse 28 o gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang mga ihalas nga mga mananap. Verse 29, unya, mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa mga tanom, nga may binhi og ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap, sa ang kalanggaman, ang mga tanom, nga mga lunhaw, aron ilang kanon. Og nahimo kini, nakita sa Dios nga maayo gayod ang tanan niyang nabuhat o gikalipay niya pag-ayo, nalipay pag-ayo siya. Milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Unsay command ni Lord? Panganak kamog daghan, multiply. Atong basahon mga igsoon. Naa makita sa giunsa niya pagpanalangin mga igsoon? Naa sa verse 28. Tanawang verse 28. Unsa instruction? God blessed them and said. Kabalo ba mo mga igsoon nga ang tawong ipakabuhi panalanginan gina sa Ginoo? Sa unsang paagi nga ang panalangin manghitaboan ang kinabuhi
kadtong gisulti sa Ginoo. Unsa may gisulti ni Lord sa ilaha? Kung kadtoy mahitabo kanang iyang gisultihan, nahitabo pod diha niya ang panalangin. Pero kung dunay gisulti ang Dios na dili mahitabo sa imong kinabuhi, bisag unsaon imong ligid-ligid pangayo sa panalangin, lisod kaayo ka. Isabtan ni pag-ayo nga ang panalangin sa kinabuhi sa tao naa sa pagsunod sa unsay gisulti sa Ginoo. Tanawan ning unsay gisulti ni Lord, ingon siya, wala lang siya niingon dito kadagatan, sanay kamo. Wala lang siya niingon sa kayupan, sanay kamo. Wala lang siya niingon sa mga tanong pag-reproduce mo. Pamunga mo, sanay papud mo. But ang tawo sa iyang giingnan, be fruitful and multiply. Magmabungaon kamo, mo reproduce kamo, og mo sanay. Hello? Kinsa giingnan ni Lord? Ang tawo. Kinsa maning mga tawana? Mga tawo nga iyang gitagaas iyang kasuguan. Ang una niyang binuhat nga gitagaas iyang kasuguan, maoy giingnan niya, sanay kamo, bungag daghan, multiply mo. Usbon ako, ang multiply, ang gipanalanginan, ang gihimong mabungahon, kadtong mga tao nga nakadawat sa sugo sa Dios. Daw suway kuno nagpamalandong sa tong kapanahunan karon. Ang mga Kristohanon pa ba ang nagsimba baning nagmultiply, nagprosper, nagsuccess, nagangat sa kinabuhi? Gani niingon dito sa Lucas 16 mga igsuon. Nga mga tao des kangit-ngit, mas maayo pang mogamit sa ilang panahon kaysa sa mga tao nga naa sa kahayag. Tinuod na kay minsan ang mga Kristohanon tapulan kaayo, samtang kining dili mga Kristohanon di matulog nagkugi og taman. But balikan nato diri mga igsuon. Kinsay giingnan ni Lord nga be fruitful and multiply? Ang unang tawo ngayang gibuhat nga gitagaan niya kasuguan. The only way nga sila mahimong fruitful og mo multiply sila, mabungahon sila og mosanay sila kadtong magsunod sila sa pulong sa Dios. Now, kinsa man tong mga tawana? Mga tawo nga gitagaag sugo sa Ginoo. But mangutaan ako sa pag-abot sa libuan ka mga katuigan, kinsa kaha ang misanay? Atong lantawon mga igsuon, ato ta sa Genesis chapter 6 verses 1 to 7. Tan-awon nato, katawhan ba sa Dios ang misanay? Mga tao bang nagsunod sa iyahang kasuguan? Mga tao bang iyang gipanalanginan? Mga tao ba nga ilalom sa pagmando sa Dios ang nisanay? Tanawa. Then the people began to multiply on the earth. Unsay ni daghan? Ang mga tao. Malipay na unta ta kay mao na ni ang katumanan sa giingon sa Ginoo, multiply. Sanay kamo. And the daughters were born to them. Next verse. The sons of God saw the beautiful woman and took any they wanted as their wives. Mingon itag sons of God, ang interpretation ani og hubad sa Bisaya mga anghel. But moatras ta sa mga interpretasyon niini mga igsoon. Doon na ni siya kaliwatan nga nagagikan sa kanang kaliwatan ni Seth. Seth ba to? O ang kaliwatan ni Cain. Kabalo mo kinsa si Cain, siya ang nipatay ni Abel. So, kay patay naman si Abel, nagkaanak og usob ang Adan og ang Iba, napulian ni Seth. So ang kaliwatan ni Seth, nakadesinyo unta siya nga kaliwatan nga magdala sa pagkamatarong sa Dios, sa kasuguan sa Dios, sa pagkamatarong sa Ginoo. Kaliwatan sila nga madayag sa ilahang kanang kaliwatan nga ang Dios mo'y hari. Ba't kabalo mo kung sa nahitabo? Ang kaliwatan ni Seth o ang kaliwatan ni Cain, nag-mix maoning nahitabuan Nga naman, ang gitawag diha og sons of God mga igsoon, ningon ditong mga kaliwatan ni Cain. Ug ang kaliwatan ni Seth mga igsoon, maunta to ang kaliwatan nga magdala sa gingharian sa Dios, sa pagkamatarong sa Ginoo, kaliwatan nga ma-identify, mailhan sa mga tao nga mao ni ang kaliwatan nga ang Dios mo ay gisimba o gialagaran, pero na mix, nasagol.
Nya unsay nahitabo mga igsoon sa panahon nga na-mix na ang iyaha unta sa Dios ug ang iyaha sa wala nag-ila sa Dios, unsay nahitabo sa dang na-mix ni? Tan-awan na to ang sunod na to nga verse. Niingon diha sa verse 3, then the Lord said, my spirit will not put up with humans for such a long time, for they are only mortal flesh. In the future, their normal lifespan will be no more than 120 years. Ngano ka ni? Ningon si Lord nga dili nagyud ko pwedeng makig-unong aning nga mga tawo. Therefore ang ilang mga kinabuhi maga-edad na lag 120. Ug mulapas na ana blessing na gyud na mga igsoon. Ngano kang nakaingon si Lord? Because malipayon ang Dios nga nag-fellowship, naay ka ng panag-fellowship sa iyahang katawan. Pero ang problema ang iyang katawan na mix naman. Unsa may nahitabo sa diyang na mix na sila mga igsoon? Next, ingon ang verse 4, in those days and for some time after, giants of Nephilites lived on the earth. For whenever the sons of God had intercourse with women, they gave birth to children who became heroes and famous warriors of ancient times. May bawaan nimo nga kaliwat siya ni Cain tungod ani nila ni Nephilites. Kinsa man is Nephilites, kaliwatan ni Cain. So na-mix na sila. And then gitawagan ni sila mga heroes kay mga giants, mga dagkong tao. Next verse. Next verse, ingon ang verse 5. The Lord observed the extent of human wickedness on earth. Unsay ni multiply wickedness on earth. Dili na tong panalangis Ginoo. Dili na tong katawhan nga mumultiply, nga katawhan nga nagdalas pagkamatarong. But unsay ni multiply mga igsoon? Pagkadaotan. Nung basahon sa Bisaya, mga igsoon. Ingon diha sa 6 verse 5. Paminawan ni ingon, unya nakita sa Dios ang hilabihan kadautan sa mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang ngilad ang ilang huna-huna. Unsay ni multiply? Katawhan nga ang binuhatan pagpakadautan. Unsa day instruction ni Lord sa Genesis chapter 1. Dumalahan ninyo. Gipanalanginan sila. Multiply kamo pag mabungahon kamo. Pero unsay ni multiply? Pagkadautan. Wala ang katawhan nga matarong mo'y ni multiply. Kundili katawhan nga nagpakadautan, mao'y nagmultiply mga igsoon. Tanawang verse 6. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo diya sa kalibutan og nakapasubo kini kaniya. So kung imong lantawo na gikan sa chapter 6 mga igsoon hangtod sa chapter 10 dihay judgment, preparation katong gahimo og arka, dayong naglunok universal flood na dayon, nagpuyo man ta diri sa Bohol pero wa ta kabalog nganong naay Chocolate Hills. Kung mag-study mo og theology, mag-study mo sa biblical ang mga kana nga ang context ni ana dire sa biblical mga igsoon, tawag na siya mga ebidensya nga there was massive flood, Grand Canyon, and unsa pa ng mga deposit nga mga uling ilalom sa yuta, ebidensya na siyang dihay flood, apil nang naang naas Bohol, kining Chocolate Hills. Ingon ganito dito no, dunaray daguhoy, bukiran sa Garcia de Miao ba na? O kaning diri dapit sa Bilar ba na? Maura na galutaw. Tulurata kalungsod ang naglutaw. Unya underwater na ang uban. Mao nay naa dito kumadto mo Chocolate Hills yung basahon ng ilahang kuan dito. Nang usay background ana nganong naingon ana na diha. Anyway, wa ta kay balo kay wa ta diha sa pagsugod. Ginoo ray na sayod ana. At least gihatag na dira one of the 7 wonders of the world ang Chocolate Hills gibutang diha. Kay rong anhion dire sa mga foreigner og magbubo sila kwarta dire sa Bohol, panalanginan ang Bohol pinaagi sa tourism. Okay? Now balik ta dire mga igsoon. Unsay ni sanay, unsay ni daghan?
Ang kinaiya ba nga gitudlo sa Dios nga mahimo mong ako ang mga sulugoon, kamo maoy mo dumala, kamo maoy kani magbuhat sa maong responsibilidad, ang akong kasuguan mao ni ang inyong pagkinabuhi, mo multiply mo og maghimog nasod nga ako'y mahimaya. Nasod nga ako maoy na ilan, but unsay nahitabo? Nagmix na dayon sila, katawhan sa Dios ug ang katawhan nga wala nag-ila og Dios, human sila nagmix mga igsoon. Unsay ni multiply? Ingon sa verse 5, ni multiply ang pagkadautan. That is why mabless kayo si Lord kung ang Kristohanon magminyog Kristohanon. Kay sure nga siya mo simba o ang iyang partner mo simba o ang ilang mga anak magsimba pod. Then kung ang ilang mga anak mga minyo na pod pariho og mga Kristohanon gyapon, magmultiply na pod, magkadagan ang katawhan sa Dios. But unsay nahitabo karon mga igsoon, ang mga Kristohanon bisan og dili Kristohanon makigminyo ra sila, wala na nay problema. Unya ang practice sa kalibutan dalon na diri sa church, unya mo na ayaw gilabot pastor kay mauni among nasabtan, dili ni makawatangtang sa among kaluwasan, dili maapektuhan ang among kaluwasan ani. So unsay may tabo mga igsoon? Human sa flood, 8 ra ka tawo ang nag-survive tungod sa 8 ka tawo midaghan gyapon. Misanay pag-ayo mga igsoon. Dindihay kaliwatan ni Nimrod nagtukod sa Babel. And si Lord nagtawag og kaliwatan gikan ni Haran si Abraham. And gikan ni Abraham si Isaac. And si Isaac si Jacob. And then si Jacob may 12 ka katawhan, 12 ka anak. And then misanay pag-ayo og nahimong usa ka nasod. Dayong niingon si Lord, gikan sa Egypt, gidala sa Mount Sinai gitudluan, gipaila sa katawhan, ang katawhan nga ang Dios mao'y ilang Dios. Pag abot nila sa Kanaan, before sila mosulod giingnan sila, ayaw gyud mog mix. Ayaw ka mong pakigiusa. Ayaw ka kamo og pagminyo nila tungod kay basin og mubiya kamo kanako og ipadapli ninyo ako mga kasuguan og musunod kamo musimba sa ilang mga Dios. Pasanayon ko kamo, pa-multiply ko kamo. Batingon ang Deuteronomy 28, apan kung dili kamo musunod, mapuo gayud kamo. Kasabot mo kung saan ning mapuo? Kung sa kwarta pa mabankrupt, bangko, malugi, ma-deficit, imbis mo daghan, mo kunhod, mo gamay, hangtod nga mahurot mo na mapuo. But what happened to the Israelites, mga igsoon? Nakigmingle sila, nakigmix sila, nakigminyoay sila. Hinungdan nga agian sila, grabing sakit, kamatay. Sulungon sila, girak, kamatay. Maulipon sila, nagkunhod sila. And wala ba ta nakabantay mga igsoon? Nga ang gusto ni Lord mo multiply, kinsay magmultiply ang katawhan. Katawhan nga nag-ila sa Dios, nga nagtahod kaniya o nagsimba kaniya, but unsay nagmultiply? Ang katawhan nga wala nag-ila sa Dios. Ang katawhan nga nagbuhat sa wala kay muti sa Dios. Kay bisan gani ang mga Kristohanon, tuan naman nakigigala sa mga kalibutanon. Mag-awit sila og mga alawiton para sa Ginoo. Nagmemorize sila ng mga bersikulo, pero ang ilang pagkinabuhi sa laing mga adlaw, klaro kayo nga iya sa demonyo, iya sa kalibutan. Now, sa Ezekiel mga igsuon, mas maklaro nato ni og ayo. Nganong musanay gayod ang dautan, nganong paspas kaayo ang sanay sa mga kadautan mga igsuon, tungod kay ang katawhan sa Dios nagpakahilom. Ezekiel chapter 3 verses 18 and 19. Ingon ang Ezekiel chapter 3 verses 18 and 19. Kung ako moingon ngadto sa dautan, ikaw mamatay gayod, ug ikaw wala maghatag kaniya og pasidaan, o magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa ngilad niyang dalan aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo paninglon nako diha sa imong mga kamot. Kisa iyang gisultian? Ang iyang katawan. Ikaw ug ako gisultian ka.
Nga kung dili ka musulti, kay ikaw mao'y nasayod, ikaw mao'y singlon. Kamo mga estudyante dire, naman mo yung mga barkada, lipay kayo mo si kuyog-kuyog mo sa inyong mga classmate. Pero ibutang ni sa inyong una-una, someday, singlon mo sa Ginoo, kung dili ninyo na sila masultian. Gawas pa nga wala ni mo sulti, imo pag yung ipakita og kapandulan. Kabalo mo, unsay disenyo ni Lord sa Israel, makit-an silang lahi sa uban. Og makit-an silang dunay Dios. Ang uban nga mga nasod, doon na sila'y tawo nga hari. Therefore, inigtanaw nila sa mga Israelita, makakita sila nga kini sila, walay tawo nga hari, pero ang Dios sa langit o sa yuta, may ilang hari, mao nang no one can stand. Walay makigbatok nila. Pero unsay nahitabo? Ni-compromise ang mga Israelite, that is why sila mo'y gisingil. Sila mo'y gihukman. Sa gikaingon ko na, pag ang katawhan sa Dios nga naay kasuguan, anaa sa pagkamatarong, naa niya ang kaluwasan, kung magpakahilom siya, singlon gyud ni siya. Kaya ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, dili ni trabaho og evangelist, trabaho ni siya sa tanang magtotoo sa Ginoong Hesus. Og magsugod ni siya sa pagsugilon, unsay nahitabo nimo sa diyang wa pa kas Ginoo. Og unsay nahitabo nimo sa diyang naa na kadiha sa Ginoong nidawat kas kaluwasan. Maura, testimony ra nimo. Then after that, si Kristo namatay. After 3 days na banhaw, dawaton ba nimo siya? Simple ra kaayo. Then, ingon siya, apan kon ikaw magpasidaan sa dautan sa dili, o siya dili mubiya sa iyang pagkadautan, o sa dautan niyang mga dalan. Siya mamatay sa iyang kasalanan, apan ikaw naluwas nimo ang imong kinabuhi. Di nakasinglon. Kung nakasulti ka mga igsoon. Mao na nga niingon ang pulong sa Ginoo nga ang proverbio mga igsoon nagpasidaan nga ang atong gisulti na ang kinabuhi ug ang kamatayon. Balik na ta sa Mateo 28:19 to 20. Therefore dunay sugo. Dunay sugo. Don't you know nga ang Mateo 28:19 to 20 pareho ni siya sa sugo sa Genesis chapter 1 verse 20 to 31. Katong ningon siya nga multiply, be fruitful and multiply. Mausab ning Matthew 28 verse 19 to 20, be fruitful and multiply. Nganuman, unsa di ay ang musanay mga igsuon? Ang Christianity, ang pagsunod sa Ginoong Hesus, ang pagkinabuhi nga nasa ilalom sa kamatuoran. Maunang kinahanglang isangyaw, arong musanay. Kay kung dili ni isangyaw, dili sad musanay, therefore ang musanay, ang dautan, ug ang masangyaw, mao ang baka. Nagkasinabtan na ita. Amen. So ningon diya, busa sa inyong pagpalakaw. Katurang English paliw. Kay Bisaya man ako ang Bible. So, ningon siya, therefore go and make disciple of all nations. Unsa may gipasabot anang paghimog tinun-an of all nation? Wala kay pilion. Kinsay imong makit-an, kinahanglan na siyang makadungog kung sirado pa na siya karon na gitakdang panahon nga maabli unya na siya. Kasagaran sa mga gahi kang tawo nga mga sangyawan, mga igsoon, ang Ginoo mo'y maghimog paagi arong mahumok sila og maabli ang ilang kasing-kasing. Yung mga gahi kayo, pag-gara kayo, gahi jud kayo, di gan madawat gyud. Usahay, iagig balatian, maabli ilang kasing-kasing og maminaw bisag unsang tambag. Nay mga ingon ana. So, ingon siya, go to the world, multiply. Di ba? Sa Genesis, fill the earth, lukpa, puna ang tibuok kalibutan. Then ang sugo po niya dire, all nation, lukpa ang tibuok kalibutan gyapon. Para asa maning mudaghan og ayo ang mga tawo. Ibabaw sa yuta mga igsoon, pero mga tawo sila nga sama sa Genesis chapter 6 nga wala mo ila og Dios. Mga tawo sila sama sa kapanahunan sa Judges nga everyone did just what was right in his own eyes.
Ug unsa ra ilang gusto, ug unsa ra sakto para nila, mao ra na ilang buhaton. Para asa man ang mudagan na mo nang nagtawag si Lord. Gitawag niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Pedro nga gitawag og si Simon nga gitawag og Pedro, Simon Pedro. Ug ang iyang igsoon nga si Andres. Pag-abot sa unahan dunay naghilo og pukot, kita niya si John og si Santiago nga anak ni Zebedeo. Ingon siya, diri mo na ko sunod. Nga naman, tungod kay kinahanglang multiply. Unsay multiply ang kamatuoran, ang ibanghilyo, ang kaluwasan, ang kinabuhi, ang katawhan nga tinud-anay nga nagdala sa pagkahari sa Dios. Kabalo mo mga igsuon, pwede nga ang simbahan mo daghan og multiply. Pero ang pangutana sa nidaghan og ni-multiply nga church, pila man kabuok ang naa sa sulod sa church nga ang tinuod nga naghari sa ilang kinabuhi si Kristo. Muni pangutana. Kay daghan kayo nga nasulod simbahan ang gahari tanduay. Ay mga tawo nga nasulod simbahan pero ang gahari mga kalibutanon lang yung pangandoy. Bisag mahal kayo ang krudo, napay mga tao ron sig reklamong mahal kayong krudo, pero gapasag tag sa kakis nga beer. So, mga klaseng tawhanan na. Mahal kayong krudo lagi, naunsa na ni, pero gapasan o sa kakartong tanduay. Di ba? Sige, reklamo, mahal na kayong gasolina, pero di yun maundag aso ang baba. Chain smoker kayo. No? Nga, nagsigig, pangandoy, lisod gyud kayo ang among pamilya, pero daghan kayo ika-bisyo. Tinood? Tinood na? So, nganong may tabo man mga igsuon, nga imbes nga kita maoy ang katawhan, ang kaluwasan, ang mga nagsunod diya sa Ginoo maoy mo multiply, maoy mo daghan. Unsay nahitabo? Ang mas nidaghan ni noon ang kalibutanon, ang pagkadautan, ang pagkakalibutanon, ang compromise. Ngano man? Tungod kay sama sa unang taong gibuhat sa Dios nga gitagaag sugo, wa nagkinabuhi sa unsa iyang nadungog gikan sa Dios. Maupod, kasagaran sa mga Kristohanon, imbis malipay nga maigo sa wali kay thank you Lord, natudluan gyud ko kay sayop gyud ko. Gasukol ang kasing-kasing. Therefore, mga igsuon, mas gamay kaayo ang kahayag ug mas dako ang kangitngit. Nilapad og ayo ang pagpakadautan ug gamay lang kayo og space ang pagkamatarong mga igsuon. Mas dako kayo ang kaalingugngog, ang kasaba, ang kasamok nga atong madungog sa pagkadautan. Kay ngano man nagpakahilom ang mga nagwali sa kalinaw, nagwali sa kapasayloan, nagwali sa paglaom mga igsoon. In atuan ning trabaho tanan. Then make disciples of all nation. Tan-awar ni daghag verb imong makit-an dire. Kaning duha ka bersikulo. Una niya is go. Then make disciple. Sunod, baptizing them. I-baptize sila. Muna yung mga verb, action, mga angayang buhaton. Next, ang verse 20, niingon. Teach. Patudluan sila. Then obey. Nga musunod. Muna yung mga verb nga atong makitaan diha mga igsoon. But actually, usara ang verb ana. Usara ang sugo diha. Make disciple. Maura, make disciple. Himuan gyud silang tinunan. Tinunan sa Ginoo. Himuon gyud silang tinunan sa Ginoo. Ningon siya, teach these new disciples to obey all the commands I have given you. Tudluy silang musunod sa unsay akong gihatag ninyo. And be sure of this. Naniguro si Lord. Naniguro siya. I am with you always. Even to the end of the world. Na-promise si Lord, di ba? I am with you always. Wrong context ta mo gamit, ani. Di ba? Mingon na dayon ka, Lord, ingon ka sa imong pulong Ginoo sa Matthew 28 verse 20 nga mag-uban ka nako. Lord, tabangi ko, Lord, ha? Kay nakurila ka, Lord, mangutang ko hangyo. Muhangyo ko, Lord, hikapay ang kasing-kasing. Ingon biya kang nag-uban ka nako. Hala, basa sa verse 19.
Nganong ningon si Lord nga mag-uban ko nimo kay ang iyang gisugo panglakaw og sangyaw. Motoy context. Hello? Dapat masubay nato. Kay usahay ang promise gamito nato sa sayop. Wala na mao ba? Dili noon sa tanang panahon. But kitang tanan mga igsoon nga kahadlok ta mo share. Basi insultuhon ko ani. Yaga-yagaan ko ani. Di ni mo tuon ako. Kailanin ako. Di ni mo minaw. Nakalimot kang niingon si Lord, I am with you. Niyon sa si Lord, I am with you. Unya, kung tawo ka nga nay desire nga kanunay nimong ipanugilo ng Ginoo, every time nga isugilo nimo ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, imong gipakaulawan ng yawa. Og imong gipasidunggan ang Dios. But every time nga magpakahilom ka, di ka mosugilon sa gibuhat sa Ginoo diha nimo, imong gipakaulawan og gideny. Gisalikway nimo ang Dios og ang imong napasigarbo sa imong kinabuhi ang buhat sa kaaway. Munang kanang batan-on, kamong mga batan-on, kitang mga kining atong pagkauwawan nga magpasalamat. Sultian ka na kung unsay imong gibuhat. Gikaulaw nimo ang gibuhat sa Dios imong kinabuhi. O ang imong gipasidunggan o gipasigarbo ang gibuhat sa yawa. Nga naman, di man nimo ipanugilo ng Ginoo. That is why sa mga papa, sunod, bantay. Sunod, mao na to. Suwat yun. Assignment yun na. Isuwat yun na. Okay? Then I promise the Lord, nga inig-share ni mo pulong sa Ginoo, inigsulti ni mo pulong sa Ginoo, ingon siya, I am with you always, even to the end of the age. To the end of the world. Bisang asang dapita. Hangtod sa pagtapos imong kinabuhi. Bisan asa, mag-uban ko nimo. Unsay context? Kagisgutan, nganong ubanan siya? Kay pasultihon siya. And you know what? Lami biya kayo mga igsuon nga. Nakoy gi-share kagabi. Niya ako po siyang ipapray sa mga papa. One thing na nakita sa nako sa iyang kinabuhi, di pa nako kayo siya kaila, pero kanang gamay lang ako na ilan sa iya, pero nako'y nakitaan nga ingon ani. Ang iyang gisulti, iyag yung makita gyud sa mga tao sa iyang kinabuhi. Ang iyang gisulti, usbon ako, ang iyang gisulti, makita gyud sa tao diha sa iyang kinabuhi. Nga sa ato pa, pag nag-share ka sa Ginoo ngadto sa ubang tao, imo i-share ang Ginoo, ang kaluwasan, ang kapasayloan sa Dios, ang gugma sa Dios sa imo sigataw. Mao po nay makita diha sa imong kinabuhi. And never nimong ingnon ang uban nga mga tawo nga sayop mo. Kaninyong pundok sayop. Sayop ninyong pagtudlo, di na nimo pwedeng himuon. Kay wa ka suguas Ginoo nga ing nanaon nimo ang giingon diha isulti ang kamatuoran og himoa silang tinun-an. Kabalo mo, kining mga debatidor sa plaza dako kay na silang palaninglon. Singlonon na sila sa umaabot. Nga naman, gatuoran na sila kamatuoran ng ilang gipakiglalis. Pero sa tinuod ang naminaw arang daghanang napandol na limbungan o nangasaag og samot. Pero kung gihimo pa lang unta sama sa mga espiya nga gipadala dito sa balay ni Rehab, sa mga 12 ka mga espiya nang espiyar sila nga susi, kung kinsang balay nga mudawat ilang sangyawan. Then kana nga balaya nga nidawat ang iyang kabanayan na luwas. Di ba mo na yung mensahe ni Rehab? Si Rehab usa ka prostitute, pero pag abot dito sa mga espiya, ningon ang espiya, salamat kayo nga imo ming gidawat o gitaguan. Kay patyon unta sila. Ningon sila inigsulong unya namo kay mubalik man gyud mi dire uban ang tropa ang sandataang lakas sa Israel. Pulpugo na mog sunugon ni. Imuo na mong abo ni gaging harian. But ikaw og ang imong banay maluwas. Ingna ang imong banay muduol nimo og musulod sa imong balay. Karon inig-anhin namo og laglag kining balaya di namo apilon. Pagbutang og pisi cord, pagbutang og pula nga cord sa imong bintana ilhanan na. Before mi musulong,
among i-orient ang tanang sundalo. Nigsulong nato makakita gani mo balay nga naay red, naay pula nga pisi. Ayaw ninyo na apila. Kay mauna siya ang babae nga nidawat namo. Mauunta na himuon mga igsuon. Mauunta na sa ato ang panahon karon. Mo nay atong himuon kinsay mudawat bawi atong atimanon. Nya kana nga mudawat mga igsoon ang kaluwasan mas spread sa iyang kabanayan. Amen. Di ba nagsugod lang tong mga bata? Then after aton ni spread sa kabanayan, di pa nagsugod naman to sa usa sa membros imong pamilya? And after that ni spread sa kabanayan, mo nay nahitabo mga igsoon. Munay ato makuhaan sa pagtulunan ni Rahab. Si Rahab ra usa. Pero tibuok niyang banay na luwas mga igsuon. Kanhi ikaw ra usa na disciple. Pero kung nagsaba-saba ka, nakiglalis ka, makigdebate ka, makigtinok-anay gyud ka kami lagi insakto, wa kay madala des Ginoo. Posibilidad pang daghang mapandol nimo. Unsa kuno siya pastor pero palaaway. Unsa kuno siya Kristohanon pero babaon. Unsa kuno siya? So, ingon si Lord, be humble like a dove, but be wise like a serpent. Hello? Duha na ha? Ayaw kalimot. Kay ningon si Lord, unsay una, be humble like a dove, and be wise like a serpent. Di ba? Siyang pagpadala siyang mga tinunan, ningon siya, be humble like a dove, and be wise like a serpent. Pag mapaubsanon ka mo sama sa lampati, apan pagmaalamon sama sa bitin. Nganong nisulti si Lord ana, kay niingon siya, kay ipadala ko kamo sama sa mga karnero ngadtos mga lobo. Unsay giingon ni Lord? Ipadala mo na ako sama sa mga karnero ngadtos mga lobo. Therefore ang inyong attitude ingon ani, be humble like a dove and be wise like a serpent. Daghang Christian karon wise as a serpent, pero wala aning humbleness. Wala atong usa nga be humble like a dove. Enough na nila nga be wise as a serpent. Yun, maalamon ako, nakalimot og pagpaubos. So, maglisod. And ingon diri mga igsuon, unsa to? I am with you always. Naa si Lord, nagauban nato mga igsuon. Therefore, dili ta ngayong mahadlok nga mosulti kinsa ang Ginoo og ang pagpaambit sa kaluwasan mao'y mapahimong priority nato bisan kinsa ang atong ikahibalag mga igsoon. Ang Romans 1:16 to 17. Tanawag unsay gisulti ni Paul ngadtos mga Kristohanon nga hilabihan gayud kadako ang kasakitan nga ilang na aguman tungod sa mga paglutos. Giunsa sila pagdasig ni Paul? Gidasig sila ni Paul, unya nisulti si Paul ani. Kung siya, lahutay lang ta, padayon lang ta, gipasabot niya kayo. And ingon si Paul diha, I am not ashamed of this good news of the gospel of Christ. Dili ko ikaulaw ang pagwali sa mayong balita. It is the power of God at work, saving everyone who believes. Tungod kay mauni siya ang gahom sa Dios nga magluwas ni bisan kinsa nga motuo. Amen? So dili ikaulaw kay mauni ang gahom sa Dios nga muluwas. Di ba sige tagampo, Lord, luwas sa among pamilya. Unsa may gahom ni Lord para muluwas sa imong pamilya? Ang gospel iwale. Kisa may muwale? Di ko pastor kadi na maminaw na ako. So, muingon ko, okay, atos inyo karon ang prayer. Ayaw sa pastor, kadi available. Ang paagi ramang maluwas sila, makadungog. Wala ka dinhi karon kung wala ay nakasulti nimo, wala ka nakadungog. Amen? So, kanang wala pa diha sa Ginoo ang paagi ra nga maluwas sila, makadungog sila. Pero unsaon man nila pagkadungog mga igsuon kung wapoy mosulti. Therefore, ang gisulti dire ningon si Paul, siya mismo, I am not ashamed. Dili na ko ikaulaw ang maayong balita. Kay mauni ang paagi sa Dios pagluwas ni adtong mutuo. Ningon siya, it is the power of God that at work saving everyone who believes, the Jew first and also the Gentiles. Ang unahon ang mga Hudyo. Wa man mo dawat ang mga Hudyo, ari na pod sa mga Hintil.
Sa mutuo lang. Di kay nakasangyaw ka, di mamutuo. Dari na lang ko. Dili na ko ni ma-mention nga pangalan. Because basig malantawan niya niya, ipanugilon, huy, na-mention na baka giwali ka ni. Pag-start nato dinhe, daghan kaayo ko og trial and errors nga nahitabo. O sige, pasabot anang trial and error. Na ako'y usa nga gi-disciple, pila ka bulan may nagkuyog. But gipili niya nga magpakasala padayos kalibutan. Ngita na po kog lain. Then diha na yung mga bata. Pero gusto dyo ko kanang hingkod-hingkod na kamay. Pila ka bulan, wag yapon ni saler. Nibalhin ko. Tanan nga resources, bisag unsa may ato kalisod. Kanang usa nga akong disipulon. Mao dunay halos ang maabot sa ako na lang ihatag sa iya. Because gusto gyud ko nga ako'y usang madala des Ginoo, wa gyud. Gihatagan ra gyud ko sa Ginoo. Ikalima siya nga attempt. Nga batanon. Gawas atong mga bata. Kadto nga batanon mga igsoon iyang banay. Isunod. After 1 year, ako siyang giingnan. Next. Biyaan na tikaw, pangita og imuhang disipulon. Unsay akong gibuhat nimo mo ibuhatan niya kay mangita kog lain. And that is why nakakita siya. Ang iyang nakitaan si Janje. Kanunayon yang libre. Tawan ta dito ba minaw ta. Ako lang ibala na mong isnak. Kapit lagi tag makdo, mag-isnak lagi tayo ni Guman. Nadugay nakasabot jud si Janje, nadala si Rere. Ende kuyog na silang atulos ang anay nga nading. Hangtod sa tilos mang-invite na pod. Usara nang imong gatiman. Disciple ra to ha, walay labot sa na-invite. Napay mga opportunity like na namatyan, makawali ka dito sa pulong Ginoo, makapaminaw, and then, labila Ginoo. And na mga Thanksgiving, naka-invite ka, naka-invite. And that is why di ka mohunong og invite, mga igsoon. Kadagikan nimo sa church, kinsa des inyong balay, nga wagyod. Ako ninyo, mamay gibuhat ron, ayaw pag manimba mo. Uban ta, bisag di mo uban. Wata kabalo, someday, pagbiya ni mo, si mama gyud sa buhi pa, sige good mag-invite ton, sayang lang, wa na siya, nga karon nga alagad mi. Wing anak na sila. Kay bisan ang imong kamatayon, di kalimtan ang, sa Dios ang imong gibuhat, nga mag-invite gyud kag kinabuhi, diha sa tilan sa Ginoo. Wa ka nang invite, tara manuroy ta. Wala ka nag-invite, maligo tag dagat. Wala kang nag-invite nga manuroy ta dito sa mall. Magpabugnaw ta dito sa bugwak. Spring. But imo silang gi-invite sa tiilan sa Ginoo. Mukuyog sila dili nalipay ang Dios sa imong kinabuhi. Nga di ka kay pawala ra gyud. Naapa ba ta? And then ingon siya sa Romans 10:13 to 15. Romans 10:13 to 15. Ingon siya. Tanaw na to mga igsoon. Ang Roma 10, versikulo 13. Hangtod sa 15. Saan sa? Kinsa man. Kisa may mutuo. Kung walay misulti, kisa may musulti. Kung walay gipadala, di ba? 13, for everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Paminaw ha? Ang tanang magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kanang word diha nga sangpit, it means musalig, mutrust. Di ba? Kung na kay problema, ang imong gisaligan, mo imong sangpiton. Amen? So, those who calls upon the name of the Lord, kanang calls, diha, kanang pagtawag. It means nga, nitugyan siyang kaugalingon, nisalig. Di ka magtawag og tawag, wa ka nisalig ng tawana. So ang pagtawag, it means mo imong gisaligan. So ang tanan nga misalig sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pero tanawang 14. Tanawang 14 ni unsa? Ningon ang 14. But how can they call on Him to save them unless they believe in Him? Unsaon man nila pagtawag sa Ginoo nga luwas sa mi Lord? Nagkinahanglan mi nimo Lord kung wala sila mituos Ginoo. Dili sila mo sangpit. Sa Ginoo kayo amo sila nituo. Then ang sunod nga pangutana niingon,
And how can they believe in Him if they have never heard about Him? Unsaon man po nila pagtuo sa Diyos, sa Ginoong Hesus, kung wala sila makadungog? And how can they hear about unless someone tells them? O kung saan man po nila pagkadungog, kung nga po'y musulti nila. Verse 15. Ingon ang verse 15, and how will anyone go and tell them without being sent? So kinsa man po'y musulti nila kung walay ipadala. Munang blessing ba kayong naay ipadala mga igsoon? Ayaw ta kalimot. Sa una, grabe dyan akong sukol. Tanaw, may gani si Pastor Boyles ron. Marga tanaw ni, makakita ni siya ani nga minsay. Sige dyan kong sukol niya. Halos kada wali ako dyan. Kaya ako po, number 1 nga pabadlaw. Pag abot sa panahon, wa na ko dito. Diya pa na ako na-realize tanan, gahila ko gayo. Mutong pagkasal na ko, number 1 ganoon na ako siyang gibutang nga ninong o ninang. Silang doon magtiayon. Nga naman, gipadala di ay siya sa Dios sa akong kinabuhi, aron mo tudlo. Pero rebuild ko, di ko mo dawat. And pag abot sa panahon, nakaamgog ko, naka-realize ko. Lisod ko di ay kaayo. Kaya nga naman, kisa may musulte. Kung wala ipadala. So kung naay ipadala, lipay. Di ba? Kung ikaw ipadala ka ni Lord sa eskwelahan, ipadala ka sa trabahuan, kung asa ka, giingnan ni Lord nga go. Kinsa yung mga tao na simpalibot, unya musulti ka, bless kaayo ka, ikaw ning gisgutan dire. So the scripture says, how beautiful are the feet of the messengers who bring good news. Siya bulahan kaayo, mga tiil, nagapanglakaw, mga igsoon, nga nagawali o nagasulti sa mga pulong sa Dios. Akong basahon sa makausapa sa Bisaya, mga igsoon, kining chapter 10, verse 13 sugod, abot sa 15, niingon diha. Sumala sa kasulatan ang tanan magsangpit sa ngalan sa Ginoo aron maluwas. 14, apan, unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Unsaon man sad nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Unsaon man sad nila pagkadungog kung walay magwali niini? Unsaon man sad nila pagwali sa mensahe kung walay mo padala sa pagwali? Muni ang mga pangutana nga connected ra igsoon. Munang kinahanglang na adyoy ipadala. O ang ipadala, makakita siya kisa yang nakitaan, musulti siya. Aron dunay mutuo. O ang mutuo, musalig sa ngalan sa Ginoo o musangpit diha kaniya mga igsoon. Amen ba? Now, kabalo mo, ang paagi ra nga mahimutang kanang isog, ligon, bold nga mo, sultis pulong sa Dios. Kanang naa sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Lantawa. 2 Timothy chapter 3, 16 to 17. O sige, gitudlo diha mga igsoon. Ingon siya nga, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa balang espiritu. Ngitag lamdag, inspired. Or lain nga pinulungan is breathed, gininhawaan, giginhawaan sa Diyos. All scripture is inspired by God and is useful to teach. Munay number 1, ang pulong sa Ginoo daw gininhawa sa Dios, inspired, lamdag nga gikan sa Dios, nga gamitonon sa pagtudlo sa kamatuoran. What is true? And to make us realize what is wrong. Rebuke kunta. Rebuke. Nailang translation ane? In our lives. It corrects us when we are wrong. And it teaches us to do what is right. Dingon diha nga, the word of God, the whole scripture is God's breathed. And is useful for number 1, teaching. Pagtudlo. So kanang mubasa kas pulong sa Dios, ayong si pangita og bersikulong imong itudlo, ihapak, idukol. But ang imong tumong is matudluan ka. Ya sunod, rebuke. Badlong ba? Ayaw na. Di na mao. Rebuke-on ka. Rebuke. Muna ikadwa. Nya ang ikatulo mga igsoon, correct.
i-correct ka, tuliron ka ba? Na di na mauna imo, tuliron ka. And number 4, ang trabaho sa pulong sa Ginoo is, i-train ka. Sa Bisaya anang training, bansay-bansayon. Bansay-bansayon ka. No? Training for righteousness. Sunod nga verse, niingon nga, so that the man of God may be equipped. Kanang maandam siya, ready siya, puno kanunay siya. Daghan na to dire. Pasirog pulong sa Ginoo magbalibad. Unsay rason? Di ta andam. Ano di man ta andam? Di man ta mangandam. Kasayon. Or ambusyan ka ba? So, kung nakasabot ka nga anak ko sa Ginoo o kanunay na akong ipatunhay unsay pasulti sa Ginoo, mapangandamon ka kanunay. What if na ay namatian, pasiron kong kalit? What if na ay birthday? Na ay mga, bisag unsa nga sitwasyon. So kanunay kang naguna-una. Bisan pa sa pag-share ni Mos Pulong sa Ginoo sa kaluwasan, kanunay kang naguna-una, unsaon man ako nga makasud ko, makashare ko ani. So, mao ni ang trabaho sa pulong sa Dios. Therefore, dapat nato mamaster ang atong kaugalingon. Nganuman, tungod kay kita ang gitawag sa Dios og himuong instrumento sa Dios sa gitawag niya og reproduce. Be fruitful and multiply. Kung dili nato ni buhaton timan-i gyud ni. Ayaw nakakatingang anong mas daghan, mas saba kayo, mas lanog sa imong igdulungog ang mga bakak nganuman kay ikaw nga naas kamatuoran gahilom. Mas lapad o mas paspas ang pagsulanap, ang pag-spread sa pagkadautan tungod kay ang pagkamatarong o kamatuoran ato manggitaguan. Mumultiply dayon mga igsuon ang sala. Ang simbahan, dunay kasuguan nga gihatag sa Dios. Ingon siya, kamo ang kahayag ug ang asin. Therefore naa siya'y function. Kay kining kalibutan, wa man ginilasa. Sala may naa diri. So nay asin nga maghatag og lasa. Nga maoy mo paambit sa pagkamatarong, sa kaluwasan, nga gitagana, pinaagi sa grasya ni Kristo. Diningon siya, kamoy kahayag, kay ang kalibutan natabunan sa kangit-ngit. But kung dili mo function ang church. Doon na pala ang sugo ang church, kaya nag-ingon mga igsoon, do not compromise. Roma 12. Pero unsa may gibuhat sa mga Kristohanon karon? Manganhi og simbahan, pero walay tuyo nga ang madunggan i-apply sa kinabuhi. Ang ilhan na ni ana, the next day, mura gyapon ang gibuhat. And, kanang, unsa ni nga culture nato karon? Popular culture. Kabalo mo kung unsa ning popular culture? Tanan nga naa sa social media o tanang mga uso, gitawag siya popular culture. Dunay pangutana diri sa amua nga unsaon manimo pag-navigate, paggiya ang church. Diin ang church na as taliwala sa popular culture. Sabot gipasabot. Unsaon nimo paggiya ang church nga maintain nga mag-focus agad nga magsunod sa Ginoo nga naa man siya sa taliwala sa popular culture. Kakitag Korean, pagkaugma Korean ay suot. Kitag daghang arios, pagkaugma, daghan nag-arios. Pagkitag daghang tato, pagkaugma, naligo na og tato. Bisag unsay makit-an, sundog-sundog dayon. Unsang mga sayaw-sayaw dito, sayaw-sayaw po dayon. Popular culture. So unsaon pag-navigate ang church, unsaon paggiya ang church? Ang nahitabo, tungod ni anang problema ha, ang kalibutan na maoy nagwali sa church. Og ang church, wala na nigawas og nagwali ngadto sa kalibutan. Ngano man, ang church nahimong kalibutanon.
Munang ningon ang Bible, church believers, go to the world and preach the gospel. Wa man na nabuhat. Ang kalibutan, napoy ang sugo. World, go to the church and preach worldliness. Munang di na ka matingalang, bisan mga Kristohanon karon kalibutanon kaayo. Worldly kaayo. Saon na nimo giyang, saon nimo badlong, magkinabuhi gina sila og unsay ilang gusto. Kabalo mo, o sa among mga professor, sa Dumaguete pa, undergrad pa mi. Ingon siya, Lord, akong prayer nga unta, bisag 1 minute lang, kuhaon nimong tanang mga Christian, isawsaw sa impyerno, bisag 1 minute ra. Grabe siyag prayer, no? Arong kasabot, yun mo, nganong niingon si Lord, do not compromise. Ilisod kayo giyahan. Mauna nga, ang saba kaayo, ang bakak, ang limbong, ang pagkadautan, tungod kay, nagpakahilom ang nagdala sa kamatuoran o nagtago ang kahayag. Hinaot nining kagabihon mga igsuon, makuhaan unta ni nato bisag kanang gamay nga pagtandog, pagpukaw. Nga gaunsa di ay ko sa akong kinabuhi. Naka sa trabahoan, imo man tong kahigayunan nga ipadanag ang kahayag. Pero unsa may atong gihimo mga igsoon, nagtago ta. Ning kagabihon nagdasig ang mga mensahe o ang mga pulong sa Ginoo. Nga dili unta taming orag nang malinawon og nisitol ra ta kay kakita tagkaguliyang sa palibot. Human sa amo ang intensive class, hasol kay akong kasing-kasing unya na ko'y tawo nga giampo sa Ginoo. Nga Lord, this year, wa ko kabalo og mao ba ni sila Lord, pero this year ako ning targeton. Sa usara ka membro aning pamilya. This year. Kung itugot sa Ginoo. Ngano man tungod kay usa lang. Kandoy kag daghan nga di kay kahadlok gani kag usara. Usa lang, pangitag usara ka buok. Pangitag usara. Now, every Sunday na amo. Bisag daghan kaayong absent, gamay lang ang bangko, no? Nga, daghan jud ang musimba. Daghan ang mga ni. What if ang kada usa nay madalang usa? Kaning dapitan ni, mabali na ning huuta kayo. Kung kada usa nato nay madalang usa. And after a year, ang imong nadala, magdala pug usa. Or hutdon na lang nato ang katuigan nga wa gyud tay madala. Hutdon na lang nato. Now, pray jud ka, Lord. Naa jud usa. Naa jud ko'y usa Ginoo. Usa ra gyud. Librehon ako nig snacks, ako ang kuyog-kuyogod, istorya-istorya mi. May mga kagayunan, ubanon ako ni, kuyogon ako ni. Palit kog sapatos, duhaon ako. Palit kog chinilas, duhaon. Kaon kog donut, duha ka donut. And after a year, ngita na po kaglain. And therefore, ang kaluwasan nagmultiply, ang buluhaton sa Ginoo nagmultiply. Young people, pag naa na mo sa insakto na gyud nga edad, lipay kaayo mi anak. Kaplag pud mo pareho ninyong nahigugmas Ginoo. Pero kung makakaplag gani mo og wala nahigugmas Ginoo, hinumdumi ra gyud unsay nahitabo sa mga Israelite nga na-mix sila. Og unsay nahitabo sa Genesis chapter 6. Bantaye lang ni. Bisag unsa ka ka-power des Ginoo, once nga ma-mix gani delikado ka. Ing ana mga igsoon. Hinaut nga natay nakatunan ang Dios magpanalangin natong tanan. Manindog ta. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Salamat kay Lord sa mga pulo nga among nadawat karon og nadungog. Salamat sa dugang mga pagtudlo ug mga pagbadlong. Tinuod bitaw o Dios, daghan kaayo karon ang naglimbong, mas saba kaayo. Louder kaayo ang syagit sa limbong Ginoo. Tungod kay ang naas kamatuoran nagpakahilom. Pasaylo ami o Dios o gamita kami sa bisan unsang paagi nga masugilon kanamo, masangyaw kanamo, masugilon namo ang kaluwasan. Father God, salamat o Dios nga dunay mga henerasyon nga masanay mo daghan, Lord, generation nga nagsimbag nagpasidungog diha kadimo Ginoo. Salamat sa tanan nga mga naabot aning mensahia, nagampo ko Lord. Kining maong mga mensahe Ginoo, mas masabtan pagyud sa tanan nga maabot niini ug makahimo sa pagkinabuhi, sa pag-apply sa unsay among nadungog. I pray Lord, sa ako mismo hatagan ko nimo usa ka kalag nga imo na pong ipaatiman. And I pray nga ang kada usa hatagan po nimo desire nga duna po'y usa nga maatiman Ginoo. Salamat Lord nga dili makawang ang imong pagtawag kanamo, ang imong pagpili kanamo Ginoo. Salamat nga ikaw magapanalangin sa tanan nga niya, sa tanang mianhi karon di makawang ang ilang oras kagabhion nga ilang gihalad diha kanimo o Dios. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Atong awiton, ibalik ato ang tanang dungog kadungga ka aghimaya. Pagpasalamat sa tong buhing Dios mga igsoon sa tong pagtapos. Hallelujah. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Kay ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo, dungog ug himaya. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Dios, kanimo lamang. Kay ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo. Sing Ginoong Dios. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanim. Sing Ginoong Dios. Ginoong Dios, mahigugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Dios, kanimo lamang.
ang kinabuhi ko